for today's video is may panibago tayong video, char. Oh, what? NANI?! So karon guys, natay bagong video. So maadto kog salog. So syempre na ako'y guest, special guest. So maadto mi og salog kay nay nag-sponsor sa amo. Char, nag-sponsor na naman. So nay nag-sponsor guys. So maadto mi og salog. So syempre maadto tao nagpalawan. So abangan nyo na lang guys kung ano yung ganap namin guys. So mamaya ko na din pakilala kung sino yung kasama ko guys. Kay naana daw siya, padulong na siya. So kay sige mag-ulan o agyan yung ulan. So lisod kayong dalan guys. So kay dili simentado tanan. So naputlan pa daw siya kadina guys. Luya. So mag-ilis ako guys. So dako na kayong ulan. Makadayon baka may aniro no. So see you later. Bye. Meanwhile, Apiking yung kaging. Bayot yarn. Ato bang dengking? Kiim na ibayot. Bayad eh, kagay. Kami yaman. Nganong imong gikaon? Tapos kayo na, murasag nga. Higupaging. Kiim, no? Saan na siya kiim? Murasag ka ng lollipop. Wow! Katawa ang kiim. Ay. Hoy, yung cellphone ni Bangging. Ang cellphone. Ang dawging, ato ba? Ato ba ang dawging? Pag anteran, pag-ging. Nawong dope. Paso sa ging. Awa si Bangging. Ato bang? Ging, ato bang sa daw, ging, ato bang sa daw. Si KM. Nimot kay si KM. Namita ko sa argan mo! Dadan! Pabataan mo rin na. Nito na ko na yung kilid. Mga daw niya. Yawa man kag naong. Kanina lang usang ganito no? Kaya tsada-tsada. Asa good. Hoy, wala na magguba. Guba man good na. Pero mugana pa managing. Hey yo! Katong paspas. Asa tong paspas. I want this one! Okay! One! Wala ko yung music adto. Kantahan na lang. Sisiban! King mao? Oh. Why? Gani. Ayun gani Jinky, diri na lang daw di puyo para mabayi daw. Apiki jud ka ging. Ging pagbra ka ha ging. Oh, pinakog magubog. Bas. Kantahan di kag katong tik-tik unsa to? Tik-tok! Tik tok. Hoy, tara na ging. Masto, najuta ulan pa man. Papasilong raligo man ka. Unsa jud, wa pa ka nahuman? Tara, paghinay. Lag pa more. Mamasilong na lang yung taging. Kusog man siya. I-drop pa ang payong. Kasi drop. Yan, arabaw ka na, anak. Okay. Mga ingatan dito. Okay, anak. Sige, mulupad man. Ayaw pa. Pasilong ka sa gitna. Game. Guys, nanamig po kay. Hey, yo, what's up? Ulan ka ayo. Wala na, basa ako. Naanamig ligwak sa berber ulan. Nanay basa dere. Mabasa dyan yung cellphone game. Neto mo.
mga kabuang nato. Ulan kayo, basa na kayo, may makakaon man tuod mig pizza pero 50-50. Basa kayo, may. Natin mo ba nga kita mo pasilong? Yes. Uy, malamala lagi dire. Di malamala. Gibinuaw, basa di malalagi dadto. Okay pa kay niya mong payong hinulman. Ay, Ginoo ko. Bintahan na lang man guning ulan naging kay hinay-hinay na lang siya. Ayaw kong sandigi, wala ra ba ni bangil ning lubot dire mabilin ko dire ah. Tukon jud kang kiim. Dapat namigligwak guys, grabing ulan. Sige na lang magpasilong ani ay kana say mabot salog. Meanwhile, Dito ta mga on ging. Dito ta mga on. Sa? Dito. Inay pa mang ulan. Police station? Namaligag pizza si gano'n lagi yung ginawa. Sure. Piling mo. Ganda lagi. Ikunig. Paano ba? Sa Bluetooth lagi. Mahulog bitaw na tagam jud ka. Char lang. Igpalata nga nabasa. Busy ka siya sa email. Dali. Masay tayo lagi. Tindog lang lagi. Nakagwanta ni Tindog. Dara.
kami. Meanwhile, Hey, yung dessert na. Ganyan. Nabot na mi. Tipokon na ako ka. What's up? Nalamig tutot. Binone. Tara na. Ampaw. Purya kalubong. Huy, gang! Layaters. Makakaon man tood, pero lubong-lubong. Ha? Sponsoran eh. For the vlog, char. Ganina? Ah. Pizza! Wala na siya. Wala na siya ang lipstick. Ang sa laki, Pizza? Ay, ginoo ko. Iba dito pala yun, nakaitumba niya. Pag-abot sa loto. Namang good. Tara. Pihalang ni Gang. Kung saan din ako bali mo na? Hi, KM. Hi. Dire ka, oh. Huwag tulok-tulok. Ano na? Hi. Alang? Oblihin ko. Abay. Nasa. Piste. Oblihan mo na ang pizza. Ay, alang nga, uy. Kuya, pagkainita. Ikoy. Kasita. Hindi makita mo niya, oh. Ang mga ko isa. Misa. Kana, kaya dili halang. Misa lala. Pizza ito, halang. Misa lala. Ay, ham. Kanin eh. Kaning bigal ni. Karma. Sa gidi. Ha? Sa gidi ni Misa. Isa sa didi. Papa, bang bakod. Naamon. Wala mga good. Bahala ka diha. Wala ra kay diri ra kay. Nay dako kayong ulan. Hala nga ay. Cute lagi kay ko repet. Tatang paparmahan lang. Adalaw ka lang kay halang. Salah. Na, kuyawan ro kasi ang good. Kay. Oh. Gamay Cute kito. lagi kay kamera. Gina ka? Napa man oh. Kaning halang. Lada. Grabe sila, uy, dali na tumba isa ka cook. Sipa na ko ah. Istoryahan Asa naman. imong baso eh? Turo. Good job. Grasya. Kaya mo ba yung vlog? Ito buwan vlog. Sakit di akong bilat aning mablab ang inamog ko. Natulon yun ako. Yung sa ating pag-uliin na pangging ron, madala ba nimo? Pilisod mo kayong dalan? Di
Di man. Kaya ra. Adto gang isalog isa kay kamot. Katawan kami sa pukay, nabali mo payo. Agam bayang. Mm. Amo gigag payong, payong. Pagkisa tong payong din. Kananay kalula. Kananay kalula. Kuya Jonas ba? Oh, Pinanay yun na Jonas. kananay ni Jonas. Lang Tagpila po ni dagko man. 55. 55. Ha? May panig kato silang pwede so naingurag kugan kala. Naingurag kugan kala kuan oh, kabaga. Sinog maanay mo kat-kat ang butong. Ikaw ang pinaghalang day. Diyos ko. Mabuto yung ba sa karang lagi. Kandado. Kandado. Dada ko em. That's all for today. Thank you. Thank you Jinke for the next. Diyan na kaya. Kuya, ang pan, oh. Tunga na to naging. Mauli na ko kay gabi na. Magmasmas baka wala lagi COVID dito. Ano ni? Ako na ni. Aron sa inog Tabangi ko. Mauli na ko kay. Thank you. Ayan. Oh. Okay. Ikaw rin palit ging ha. Yan ang cute kay ko aning kamera hajek. I'm proud. Ikaw lang may makaba.